nagyapon ang kaayuhan, nagyapon ang kadaugan nga ihatag sa Ginoo. Especially nga ni atas mga busy days. Kabalo jud ko mahimo jud ang busy days ani. Pero busy nga para sa Ginoo, dili para sa atua. So matuta karon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Lamentation or pagbangutan, chapter 3, verse 22 to 23. Lamentation chapter 3, verses 22 to 23. Lamentation chapter 3, verses 22 to 23. Balik sa tagbarog mga igsoon. Dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo, og walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw, pagka matinumanon gayud niya. Usbon ako, dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo, og walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw, pagka matinud-anon gayud niya. Magampo ta. Makagagahom og langit no namo nga Amahan. Daghan kayong salamat o Dios sa makanunayon nimo nga pag-atiman kanamo. Bisan sa tanang mga panghitabo, sa tanang sitwasyon. Kanunay kaming magmapasalamaton tungod kay nasayod kami nga naagyod ka o wala gyud ka nagpasagad dire sa amoa Ginoo. Salamat Lord nga ang imong mga pulong mausab ang among kalig-on. Pinaagi sa imong mga pulong natulid ang among mga pagkinabuhi ug pinaagi usab sa imong mga pulong nahimo kaming lig-on diha kanimo o Ginoong Hesus. Sa makausap pa ning kagabihon hatagi kami sa kaalam. Ug kini nga kaalam dili makawang kay makita maninimo dinhi sa among pagkinabuhi uban sa imong panabang ma-apply man namo ang among mga nakatunan Ginoo. Salamat Lord nga dili kami makakita sa gidak-on sa problema kay ang gidak-on nimo sa imong panabang Ginoo mao may among ma-focus. Salamat kaayo ni ining tanan. I-bless ang kada usa nga maabot ni ining mensahe. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Ayong gabi sa tanan, magapalingkod ta, pahiluna ta mga igsoon. So, ang atong hisgutan karon nga kagabion kining gugma sa Ginoo nga walay paglubad. Ang gugma sa Ginoo nga walay paglubad. Usahay mga igsoon, kung tawhanon nga panghuna-huna o tawhanon nga kaalam maoy ato ang ipa-describe. Unsa ba ning pag-describe sa Bisaya? Moy ato ang pasultion kung unsa ning gugma, maghisgot ra gyud kalipay. Maghisgot ra gyud tanang maayong butang. No? Nakanang mayon kag ang usa ka batan-ong lalaki nga nahigugma sa kanang nahigugma nga grabe gyud kayong pagkahigugma niya. Halos tanang mga maayong butang, mga kalipayon, mga mao dunay iyang ma-offer sa usa ka babae. And imo makita nga kung mulubad ang gugma, murag di na gani kayo managad, di na kayo mo chat, di na mo update, di mo pahibaw og unsa pa na diha. Sa relasyon, kung maghisgot ka gugma, kung dugay nang mag-uban, minauban, mura lang magsuon. O niya, i-describe yun na to.
atog yung pakadak-an nga kining gugma maayohon gyud kay ni kanang makahatag ra gyud kalipay, wala gyud kay makit-ang kagul-anan kung kita ray maghatag og definition aning gugma. Kung kita ray pasultion kung unsa ning gugma. Pero kung ang Biblia mga igsoon mo ay atong subayon, imong makita diri ang tinud-anay yung gugma sa Ginoo. Sa diha nga makasabot ka sa grabe kadakong kadaot nga niabot sa katawhan sa Dios nga iyang gihigugma. Diri ta focus ang tanan. Kay hisgotanig ang gugma sa Dios walay paglubad. Ang kinatibuk ang istorya sa Old Testament nakafocus sa mga Hudiyo. Ang nasod sa Israel. Unya nagpakita lang ning daan nga bisan ang mga hintel, ang dili mga Hudiyo, pareha nato, apil ng daan sa plano sa Ginoo. Then ang Israel, mga igsoon, gitawag nga daw, asawa, pinanggang asawa, hinigugma. Kay kita nga church sa New Testament, gitawag man ta og bride of Christ. Pangasaw-uno ni Kristo. Sa Old Testament, ang Israel, ang chosen people. Gitawag sila chosen. Gihigugma pagayo, daw asawa. And grabe gyud ang pagigugma sa Ginoo ni ining katawhan. Nasultian ka nako. Kung naa ang pag-igugma, naapod ang pagpailob. Minaw tagsugod. Sa dihang mitunob ang mga Israelita sa kapanahunan na ni Joshua, nipuyo na sila sa Kanaan, niabot og 490 ka tuig nga sila nagasalikway sa Dios. Balik lang, kadali, biya, balik, biya, balik, biya. Kining 490 years, hangtod nga nabuak na gud gani ang gingharian, ang Dios grabe ka mapailobon. Sige siyang kapadalag mga propeta, mga pagdisiplina, iyang ipasulong sa kaaway, latuson gyud niya, iya gong kastigoon, o ang national nga latos ni Lord, kanang gitawag og ang kinatibuk ang nasod maoy latuson sa Ginoo, pahamtangan sila gubat, gutom, sakit. Ang makita nga normal nga makita sa tawo mga igsuon, dako kayong kasakitan. Nga daw biktima kayo sila, gidagdaog kayo sila. Pero sa likod ni ana mga igsuon, dunay taas kayong pagpailob sa Dios, sa taas og dako kayong pagpakasala nga gihimo sa katawhan. Kaya ang tao pag naay problema, iya dayong basulon ang Ginoo, kay dili siya kakita sa taas kayong kapanahunan sa iyang pagsukol, pagpalayo o pagpakasala sa Dios. Murabag kita. Kamong mga anak direng masulti ang inahan, malatosan. Mura na inyong ipangluod, wala ninyo una-una atong gikas pagkagamay, diri pakastiyan, hangtod gikugos ka, hangtod ni dako ka, unsa man nga klaseng nga gugma. Kay wala nimo to nakita. Ang imo ra nakita kanang karon nga gilatos ka, gisultian kag maot kay nagpabadlong ka. Mao ning mga Israelites. I tell you, dili na gugma kanang puro ra kaayo. Bisag nakasala na, kaayo ra gyud imo ipakita. Dili na siya gugma. Imo rang gihinluan iyang dalan paingon sa impierno kung mag-ing-ana ka. Mas klaro? So, sa diyang maigo sa katalagman ng Israel, pasulong sa gira, pasulong sa mga neighboring nations, or doon ay nasod nga suguon ng Diyos, sulunga. Ila na dayong tanaw nga gidaog-daog sila sa Diyos. Di ba? Mabasa man nato na sa Proverbs nga ang tao, maghimo og kadaot para niya,
Nya mo resulta na ang Dios may basulon. Moingon na din, hain naman ka Lord, nganong gipasagdan mo lang kami, gidaog-daog na kami. Nganong nag-ingon ka sa imong mga saad, nga ubanan mo kami, pero tanawa kami, di ba moingan na dahil ng tawo? So, kastigoon sila. Padadaan sila sakit, grabing kagutom, mamatay sa espada, ang uban pamatyon sa mga mananap, then moingon na din silang gidaog-daog sila sa Diyos. But actually, mga igsoon, sa panahon makakita tag daw kasakit, kagulanan, pagsulay, problema, balatian, diha noon nato ma-realize di ay nga grabe ang paghigugma sa Ginoo. Ato ni subayon aron ta makasabot og ayo ani. Now, sa 490 years gatalikod sila sa Dios. Imagine ang pagpailob ana ni Lord. Siging gapuli-puli si Lord og padala og mubadlong nila kay nahigugma lagi. Ila pa jung gihagit si Lord na dugaya ra man ang giingon na ng mga propeta ha? Buhi pa si Lolo nag-ingon tong propeta nga sulungon ta, maulipon taglaing nasod, maulipon taglain nga pinulungan, wa man lagi. Ipatuman ang gusto niyang ipatuman. Ila pang gihagit ang Dios mga igsoon. And then, hangtod nga, niabot na gyud ang sukdanan na ba? Kanang hapit na mapuno. Tagaliog na. Tagaliog may tawag, ana, bitang litruhan nga hapit na mo awas. Tagaliog na. Gitawag si Jeremias sa Ginoo, Jeremias. Ingo si Jeremias, Lord, bata pa ko. Ayaw, pag ingong bata pa ka. Kay pawalihon, pasultihon ka nako sa mga butang nga ako'y pasulti nimo o padtuon ikaw sa dapit nga padtuan ko nimo. Ikaw, gamiton ko sa pagguba, sa pag-ibot, sa pagpabarog, sa pagligon. Ingna si Jeremias. So si Jeremias, mga igsoon, paminaw og ayo, nagwali siya 40 katuig. Pila katuig? Imagine na mga igsoon, gilibot-libot gyud ni Jeremias ang Juda. Ultimo, ang palasyo, ginawalihan gyud niya. Ang mga hari, ginawalihan gyud niya nga, maula gini may tabo. And kabalo mo? Tungod kay dugay naman kaayong gipaabot nila ang giingong dako kaayong kadaot, kamatay, kasakitan nga moabot. Ila na lang gibaliwala. Hello? Dunay pagpasidaan pero dugaya man lagi. Ila na lang gibaliwala. Kabalo mo aning mga Kristohanon? Makadungog og pulong sa Ginoo, dugay ram na sige gwali, nagbalik-balik na ilang ng uban. Usahay mabaliwala ra nato. Wala man ta nakahinumdum nga naay gitawag sa Bible og adlaw-adlaw. Kay gani ang gugma sa Dios, bag-o man adlaw-adlaw. So, the long promise was ignored. Wa na nila ginatagad. Gisalikoy na, tukon nga, dugay man na. So, ila nang gisalikway. Sa katapusang mga pagpangwali ni Jeremias, gilabog pagyud gani siya sa tabay. Gihawa siya dito sa Ginoo. Gikuha siya dito. And then human ato, naabot pagyud siya Egypt, giapas niya ang mga Israelita nga nitakas sa kabubuton sa Dios. Kaya nga naman, tulo man ang kabubuton sa Ginoo ato, aupat. Niingon siya, ang dili mamatay sa adunay mamatay sa espada, ang dili mamatay sa espada, mamatay sa sakit, o ang dili mamatay sa sakit, mamatay sa gutom, o ang uban, kinahanglang magpaulipon o mahimong ulipon ngadtos Babylonia, o sila lang ang mabuhi. Mahimo silang remnant. Ubanan sila sa Dios, mo bitaw nang naistoryang
Daniel, Esther, Ezra, Nehemiah, hangtod karon na ng mga Israelite, kay mao na sila ang mga sobra, remnant. Upat rato. Pero ang uban mo takas ni antog Egypt, giapas gyapon ni Jeremias dito gwali. Ningon siya kining Egypt igo gyapon eh. Dito man itago mo dito. Gibaliwala gyapon nila. After 40 years sa pagwali ni Jeremias, ang tanan niyang giwali na hitabo gyud taon mga igsoon. Og mao ni karon ang atong gibasa rong gabihuna. Tanawag unsa ni? Kung magbasa ka sa previous nga mga verses o bisan pa sa unahan nga mga verses ani nga mga chapters mga igsoon sa Lamentation, makita gyud nimo giunsa pag-explain daw emosyonal kaayo nga nagsuwat og awit sa kagulanan. Diri ba sa Pilipinas na amoy nahinumduman nga awit sa kagulanan? Awit sa lubong, kasagaran diri mga igsoon kay bisag unsa na may ipatukar nang maglubong no? Hindi kita malilimutan. Bisag unsa na lang. Nya pati mga kantahonon sa simbahan, ayaw nagkantahan kay kalantahon man ang nailubong. Kay pasagarag, kuan ba? So, kining pagbangutan, daw usa siya ka tinud-anay istorya o kasinatian ni Jeremias mga igsoon, nga pwede siyang mahimo nga awit, daw awit sa makasusubo nga panghitabo kanang naay lubong. Kay usama ni kasugilanon sa Old Testament nga mao ang pinakamakasusobong suwat. Libro, usa ka pinakamakasusobong libro sa Old Testament, kining Lamentation. Og ang giproject, ang gipadayag, ang gipakita, ang gisugilon sa Lamentation, sa pagbangutan, ang kahimtang sa usa ka nasod nga kaniadto mala paraiso ang ilahang kaanindot, grabe ang ilang pag-angat, and then turn into rubbles. Kasabot mo kung saan yung rubbles, mga igsoon? Tanawa na nahitabo sa Gaza, nga halos puro mga bungkag, gaabog na lang, tinapok nga mga binungkag nga mga bricks nga bungkag yun mga igsoon. Imagine na lang yun nang usa ka malipayon, mauswagon o nindot kayong syudad sa Jerusalem. Unya, nahimo na lamang siyang pinundok, tinapok nga mga guba, mga debris tungod sa dako kaayong panghitabo mga igsoon nga niabot sa ilaha. And that is why ingnon lang muna ko, ayon nyo i-ignore ang pulong sa Ginoo. Basig moingon lang mo, dugay pang pagbalik sa Ginoo. Tiktok-tiktokan sa ninato. Bisag klaro na kayo ng lyrics nga ga-promote o kauwag. Tiktok-tiktokan na gunin nato. So, ayon lang yun na siya. Bantay lang yun taan na. Ang makasabot taan eh. Sa diyang naitabo na ning tanan, dito na si Jeremias. Wa, gyud taon ni si, kini si Jeremias, pwede siyang maingon. Merise, nag-ingon man bitaw ko. Sa inyong gibuhat na ko, tanawa mo karon. Wa, good siya ni nga na. But ang iyang gibuhat, mga igsoon, gihilak yun niya at tubangan sa Ginoo ang iyang kaigsuunang mga Hudiyo nga naigo sa maong kadaot tungod sa ilang pagtalikod sa Dios. Now, arita sa verse 1 aning chapter 3, ningon siya, si Jeremias mismo, iyang gihulagway ang iyang kaugalingon, daw, mao siya ang Juda, nga grabe kayo kapait ang nasinatian. Tanaw ra ko ni, ako, sa tawo ako, nga nakasinati, unsa kapait ang silot sa Dios. Bisan ganiglatos ra, maglisod na gani, unsa pa ka ning word nga silot. Giguyod ako niya o gibanlod sa dapit nga mangiob. Tanawan ning iya, giunsa niya pag-explain ang iyang emotion.
Gidagmalan ako niya sa tibuok adlaw, gisamad-samaran niya ang akong panit ug kaunuran, o gigupok niya ang akong mga bukton, kabukugan. Gilumsan niya ako sa kapaitan o kasakitan. Kabrihan, no? Kanang moingon na lang jud kag naa niya tanan. Kanang napailain, no? Gitambog niya ako sa kangitngitan sama sa tawo nga dugay nang namatay. Gilibutan ako niyang parel aron dili ako makaikyas. Gigapos ako niya dakong kadina, bisan pag nagpakitabang ako, wala niya ako tagda. Ang word diri nga gigamit mga igsoon is ako. So kung lutaw lang pod ang ato ang pagsabot, sa atong pagbasa, makaingon tag si Jeremias ni. Pero dili, gidala ni Jeremias ang kahimtang sa nasod sa Juda nga mao ang katapusang na gisulong mga igsoon. Dunay tulo ka pagsulong nga gihimo si Nabucodonosor, og ang katapusang pagsulong mao na ni ang higayon nga gisuwat ni Jeremias ning pagbangutan. So, ningon siyang gihimo niyang lisod ang akong agianan. Gibabagan niya ang akong agianan og mga dagkong bato. Sama siya sa usa ka uso o leon nga nag-atang kanako. Imagine ha, iyang gihulagway ang Dios nga maoy manunukob. Nga maodyoy nagsilot, nga maodyoy iyang gihulagway nga ang Dios gyud mismo. Pero ang makita gayon mga igsoon, ang pagsulong gyud sa mga taga Babilonia. Lamang nga ang Babilonia gitugutan sa Dios. Nga mao gayud ang mahimong instrumento aron mapadayag sa Dios ang iyang gugma sa nasod sa Israel. Dako kayo ang kadaot tungod kay pirting habuga, lapad, o taas na ang distansyas kapanahunan nga ang Juda, ang Israelite, nagpakasala, nagtalikod, nagsukol sa Diyos. So, ningon diha, gipasimang niya ako sa akong dalan, gikunis-kunis o gibiyaan, gibingat niya ang iyang pana, o gitumong kanako ang iyang mga udyong. Gipataop niya sa akong kasing-kasing ang iyang mga udyong. Nahimo akong katawanan sa tanang katawhan, o sa ilang mga awit gibiyay-biyay ako nila sa tibuok adlaw. But actually, kana bitong gihimo akong katawanan sa mga katawhan. Ang bot niyang gipasabot nga ang nasod sa Juda gihimo ng katawanan sa ubang mga nasod. Kaysa kikaingon ko na, gidala ni Jeremias karon sa iyang emosyon ang tibuok, ang nahitabo sa tibuok nasod. Nasabtan ko ninyo? So, ningon diya, pulos kapaitan og mga pag-antos ang iyang gipakaon o gipainom kanako. Na iyang gihulagway, no? Ang gikaon o ang giinom, pulos kapaitan. So, unsay nahitabo? Ningon siya, kalimtan ang maayuhon or kalipayon. Tanawa, verse 16. Gimusmos niya ako sa yuta og sa mga bato, og napungag ang akong ngipon. Nawad-an ako kalinaw, og nalimot na gani unsay kalipay. Sigig, pangita kalipay, wa na dyan makaplagan. Nakabantay mo, kung nakahinumdum mo, agwali ni aging Sunday, si Barok, giingnas Ginoo, ay nagpangandoy og mga maayuhon. Ang ako rang ikapasalig nimo nga bisag asa ka, walay dautang mahitabo nimo. So diri usab, mao naman kauban maning pangitabuan Diri usab niingon diha nga nakalimot na unsay kalipay. Ngano man, ma-imagine na lang yun nimo ang tanang kasakitan nahitabo gyud mga igsoon. Verse 18. Busa nakaingon ako, wala na'y bili kanako
ang kinabuhi og nawala na ang akong paglaom diha sa Ginoo. Mao ni ang kinatibuk ang gibati sa usa ka nasod, mga igsoon. Kabsan silag paglaom sa Dios. Ilang gihunahuna nga ang Dios kaaway nila. Ilang gihunahuna mga igsoon nga ang Dios mao'y nagsilot niya nilang tanan. Ang Dios mao'y nagpahamtang niini. Ilang hunahuna nga ang Dios wala na naigugma nato, or maybe naguna na sila tingali ang Dios namili naglaing nasod og dili nakita iya igisalikway na tingali ta sa Dios. Nawad-an gyud sila paglaom sa Ginoo. And then ingon diha sa verse 19, pait kaayong palandungon ang akong kalisdanan og pagkasinalikway. Sa to? Kalisdanan og pagkasinalikway. Naa kay wisdom nga makuha sa verse 20. Tanawa. Sa verse 20 nag-ingon, kanunay ko kining gihuna-huna. Unsa iyang kanunay gihuna-huna? Naa sa verse 19, unsa to? Kalisdanan og pagkasinalikway. Munay kanunay niyang ginahuna-una. Kanunay ko kining gihuna-huna og nakapaluya kini kanako. Tan-aw diri tanan. Unsay makapaluya sa usa ka tawo, mga igsoon? Sige huna-hunas iyang kalisdanan. Mag-meditate na dayon sa gidakon niyang utang. Unsa gidakon ang balatian? Unsa gidakon ang problema? Unsa gidakon ang pagsulay? Iya ginang klaron. Gi-explain na nako ag sa miagi nga kini nga notebook gamay ra kayo ni mas dako ning atong gitiguman kaysa ani nga notebook. Pero kung kaning notebook itabo nimo sa imong nawong, mao ni dako kaayo. Di nimo ma-appreciate unsa kadako ang Dios ug ang iyang panabang kung ang problema naa ka nag-focus, nagtutok diha, na malandong diha, naguna-una diha, niingon dire pagsulti nga sa diyang gipamalandungan ko ang mga kagulanan, gipamalandungan ko, gihuna-huna ko kanunay ang kalisdanan, naluya ako. Tanawan ang nasimong tapad, sige ang galuya. Kaya siging gahuna-hunang problema. Galison na ginawa ang akong wife. And then gabuntag siyang di katulog. Kaya saan mo niya pagtulog, maglisod siya ginawa. Nga na siya, niya, butang na siya diri duguan. Yung gitakigan na po siya. And then, ako natinga ko nga, lami man kaayong isigig bulad sa init. Mi apong ipundo aning init. Udto kayo. Mi aoy. Then ang bata, nga naman ni siyang gahilak, unsa man jay problema ani? Ningon nag akong wife magpa-admit na lang good siya. Pag ingon pa niya magpa-admit siya, gadunga naman may og hilanat naman tong ako ang kamanghuran, nihilanat na sad ko. Dayon takig na dayon. Unya ag-ate, gaubo, sipon, gapamula ang nawong, eskwela gyapon siya man. So, nang naaras akong una-una, malabang yun ni nato. Kaya ra dyan kay puta pasagdas Ginoo. Naman ang Ginoo. Unya, sige pag yung tagwali nga, usahay mo abot gyud mga igsoon, magtungan gyud. Nya, sige pag yung tagwalig tistingan. Kamo ba dire, nag-ampo, magpatubo? Lord, patubo ako. Awayon kasi mo isig katawo. Nya, pag mag-ampo kag blessing, Lord, i-bless ko Ginoo, mabankrupt kag kalit. So may panlanginas Ginoo. Ya Lord, tagai kog kalinaw, padadaan kag mangaway. Lord, tudloy ko sa pagpaubos, biklon dayon ka. Apa mo? Unya inig biklon mo, kagat po dayon.
Tubo gyud. Tubong sungay ba? Sulay ko pakahilom. Kalma ra. Ikabalo mo, ingani siya. Kung na kay madunggan nga na sulti ni Mugmaot, ayaw isipa nga gidaog-daog ka or biktima ka. Ing na lang. Ibutang si muna una. Pagawas na ko na siya siyang kaguol. Ano, lagon? Nya kay garbohon mo ka. Di ay? Sa usahan niyo mo, hilak-hilak, das Ginoo, Lord, tabang Lord. Hilom lang. Now, ni akong experience, wadyo ko'y usang gibuhi ang istorya. And gikalma ra na akong kung kaugalingon, nagsalig ako sa Ginoo, may mga pulong nga gihatag ang Ginoo sa akua. Then ang akong trabaho kanang maghatag lagi kog tin-aw nga pagpasabot sa pulong sa Ginoo, sa paglaom nga maligon ang tawo nga nakadawat sa pulong sa Dios. And then sige na, dagan na kay istorya, advance na kayo. Gahilom na jud ko. And ang kabalo mo, ang giistorya, gabalik ra. Tawag ni Ingok, unsa man, nisalig pa ba ka nako? Ako raning klaruhon. Di akong giingnan nga, ikaw ra may naghuna-huna ana, o ikaw ra po'y nanulti ana. Tanawa ning imuhang mga message, wa ra ko'y usa ka buk-aning gi-respond. Balik ramang guna. Dili po ko pwedeng pangutanon og misalig baka nako. Kaya nga naman, sa Bible, diingon na da ng Bible, alaot ang tao musalig sa mga hari, sa prinsipe. So kung maghiskot ang pagsalig, mo yung ako, wala man ay problema. Nawala ba na? Mubuhat ka sa imong gisaad nako or dili, wala, nganong magproblema mo ko, ana, nga akong pagsalig to amas Ginoo. Basin na o gilamian ra kasi mong gibati mo nang gapasaad-saad ka. Ikaw wa na lami mong gibati, di na nimo tumanon nimong saan, no? Ikaw ray manubag anas Ginoo. Now, dapat na ang yutaan ni mga igsoon, makatunan, kanang ma-realize jud nato ba? Nga, kung naa na kadiha sa Ginoo, ang imong kasing-kasing, imong una-una, nasitol na, nga magkinaunsa, dili lagi ka pasagdan sa Ginoo. So gatalay na may, usara ka buok, ning gapasupaso, si ate lang. And then, nag-uul pag yun si, Tagalogo na lang ako, ni kaya maintindihan man to niya, awayan ko ni pagkatapos nito. Tapos sinabi pa niya, ba't di ako magkasakit? Ba't kayo lang? Gusto din niya. Ang sao naman lang ni. Pero gaubo na siya, ayaw niya. Yang sipon. Grabe. Giipit pag yun siyang classmate sa pultahan. Na. Mga bata, magdinagan na yung tuod ng pultahan niya. Ikaw, gunit-gunit po ka dito ang pultahan. Ipit taon po siya. So, nakaingon siya ko, mahalabang radyo ni. Mahuman radyo ni. Nadyo ng Ginoo. Di dito pasagdas Ginoo. Nya kay usahay mga igsuon. Imbis na musalig ta, mugunit tas Ginoo, ato munong awayon si Lord, nya maghuna-huna na nadayon ta, murarabag kadako na kayo ang atong nahimo para sa Ginoo. Lord, nag-alagad man ta minimo. Og mutingog pa sa Lord, unsa man nga alagad? Kanang magpasinaw ka sa bangko? Ha? Lord, mag-alagad, hain man na ato katong katiktok-tiktok. Ka? Ngalot ang Ginoo? Ngayon ang Ginoo ba? Kalma lang ta. Ang ngayon mamputang mudawat, bisag unsa. Amen? And diyan na to ma-realize nga kididi ay mga
kagulanan, kasakitan, mga igsuon, tinuyuan man or dili, pagsulay man na or bungas atong binuhatan, kini na ay daghang benepisyo nga atong madawat, mga igsuon. Kabalo ba mo nga sa atong kasinatian, nanagko na atong grado? Ang buot na akong gipasabot, mas nakatunta sa atong kasinatian kaysa sa atong mga nakatunan. Ay sa atong mga nabasa, nasabtan. Napa mo? Bisag eskwelahan ni mo usaon pagtaod ng diaper sa newborn baby. Unsaon pagligo ang newborn baby. Number 1, number 2, abot og 100 items na number 1, number 2 na ansiran nimo abot 100 items. Pero lahi man gyud tong magkaanak na ka. Kato man gyud ang kahibalo. Nga imo jud siyang ilisan katunan gyud siya. Naa pa mo? Mungkin ako mga anak, di ko gusto nga tubo sila nga sige, kung yaw-yaw. Gusto na kong magtubo silang, sila nakita sa ako, Nga naman tungod kay, normal radyo na sa mga bata, mga igsuon nga, unsa ilang nakita, sa inanang mga pangidaro na, maunay, paspas kayo nilang ma-adapt, makatunan. Napa mo? So, balik ko na to. Kasigi, ingon siya. Unsa daw to? Pait kaayo palandungon ang akong kalisdanan. Sa verse 19. Unya sa verse 20 ingon siya, ug kanunay ko kining huna-huna ug nakapaluya kini pag-ayo nako. Kita ba magsige tag huna-huna sa pulong sa Ginoo, sa mga saad sa Ginoo? Dugay naman ta na Kristohanon. Sige daw. Dali magistorya ta. Unsa man say kanunay day natong gihuna-huna gipamalandungan. Ang mga saad ba sa Dios, ang mga nadungog ba nato, ang ato pang giampo, ang ato pang pangandoy nga excited tang moabot sa panabang sa Ginoo? Orga sige tag huna-huna anang problema. So, ni ay nagsunod mga igsuon nga nindot kayo. Ang makapalig-on gyud nato na as verse 21. Tanaw ang verse 21. Apan mubalik ang akong paglaom kung mahinumduman ko kining usa ka butang. Hala, naasay mahinumduman. Kon makahinumdum. Kita ba mga Kristohanon og natas problema makahinumdum batag usa ka butang? Unsa man ang usa ka butang? Verse 22 og 23 nag-ingon, dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo og walay kinutuban ang iyang kaluoy. Verse 23, bag-o kini adlaw-adlaw pagka matinumanon gayud niya. Ingon siya, the steadfast love of the Lord never ceases. Never ceases. Grabihan, no? Gikanta pa na nato, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never comes to an end. Kung kanalang untay pamalandungo nato sa matag adlaw. Magsigi pa ka. Kasi ka problema, sige nga ka-minus po ning atong kinabuhi. Minusan og tagpila ka minuto, tagpila ka oras, nangamatay ratag sayo. Nga naman, naaman untay pamalandungon og ayo. Kasi man jud tanawan ang problema. So, naay mga kaso nga kana bitong ma-feel gid nimo sa imong unod nya kini man jung imong unod mo. And that is why makaingon gyud kang naunsa na gyud ni. Pero bisan pa man ana uban sa tabang sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo, sa tabang sa balang espiritu, makabaling giapunta, makalingi giapunta, makalingiw giapunta og makatan-aw giapunta, makapamalandong giapunta nga ang gugma sa Dios bag-o adlaw-adlaw. Ang iyang kaluoy walay katapusan. Mao ni ang mensahe.
Pero kung adto ra si Jeremias nagalantaw sa tanang kadaot, and imagine niya 70 years ni sila adto sa Babylonia, ang nabilin patay na sa gubat, patay na sa kagutom, patay na sa sakit. Unya ang nitakas padung sa Egypt, giapas gihapon sa kamatayon o sa hukom. Kabalo ka? Bisag saan ni takas ang hukom sa Ginoo, saan ni takas ang di juga katakas lagi. Huwag mong subukan. So, grabe kayo jud. And then ingon siya nga, sa dihang mamalandong ako nining usa ka butang. Mabuhi ko, maligon ko, ma-excited ko, mupaspas pitik akong dughan, maghinam-hinam ko kayo. Naibuhato ng Diyos, kay ang iyang gugma, bago adlaw-adlaw. Ug ang iyang kaluoy, walay katapusan. Sa pagpadayon, ingon siya, sa verse 24, ang Ginoo ray akong bahandi, busa siya ang akong paglaom. Imagine ha, kadtong gikan sa verse 1, abot sa verse 18 mga igsuon, verse 19. Verse 18, 19, and 20. Negative kaayo to. Pero tanawa ning sunod. Mauni ang iyang pamalandungan nga malig-on siya. Ingon siya, aritas verse 24 na, ang Ginoo ray akong bahandi, busa siya ang akong paglaom. Maayo gayod ang Ginoo ngadto sa tanan nga misalig kaniya. Problema aning asa na talon kasalig. Maayo nga maghulat kita nga mapailubon sa kaluwasan nga gikan sa Ginoo. Now, og naa ka daw ta sa kalistanan. Unsay maayo mga igsoon? Maghulat nga mapailubon. Kanang di nagyuta, gusto na jud nato bang sulbad na dayon kitay mangitag kasulbaran gadugang hinuon tag problema. And then sa verse 27, makaayo sa tawo nga makasinati siya kalisod sa batan-on pa siya. Tinuod jud bitaw nga kung iagi tag kalisdanan mga igsoon di ta mahadlok sumaabot. Ako sultian kanunay akong mga anak na kabalo mo gi-bless gyud tag ayos Ginoo. Inig pangdagko ninyo pangalagad gyud mos Ginoo. Kabalo mo unsa me kaniadto sige na ko na ipainomdom. We don't have this, we don't have that. Kaon ra mig kupras anak 13 kilometers among lakawon mga eskwela me for 4 years. 5 years pa kay hagbong ang unang tuig. Di ra tagaag balon. Di mo eskwela. Sige kung sulti nila na mao jud ni among giagian. And birthday, cake, wa mi kasuway. Bisag ice kinding bugnaw. Maihap ra siguro kay elementary men kakaon may ice kinding nga 8 o'clock ra man to. Yagi tunaw dayong gipagahe. Tagpiso na dayon. Kung elementary ko siguro mga waka di makumpleto ning tudlo sa akong tuo o sa akong akong wala nga kamot nga nakakaon ko na. Kay bisag piso na yung balon mo eskwela. Nya mga eskwela minak paunhanay gyud may 15 unang masayo. Kay 5 nga gadungag elementary na tulo ra kabuk ang sinilas sa balay. Ha? Kasuway mo na? Suko mo gani mo guway bagong sapatos mga eskwela? Paunhanay may kisay mo sayo kay kadtong maulahi ka tiniil ka mo eskwela. Sige na kung gingon ana. So, that is why di ko madlok. Magkinaunsa, wayod ta. Hello? Muna na-realize na ko. Siguro, kita mo anay sa mga post. Kaya mga dato, kinaan na si pahayahay. Kaya mga dato, mahadlok mapobre. Pero kita dita, mahadlok pa dato. Katawad, Veronica.
Sa maniliit. Nanong mo madato? Tigi kadlukan. Amen? So, nya sa verse 31, dili magsalikway ang Ginoo hangtod sa hangtod, bisag mohatag siya kaguol, anaa gihapon kaniya ang kaluoy, sumala sa iyang madagayaon og walay paglubad nga gugma. Kay dili niya ikalipay ang pagpaantos og pagsakit kanato. Katuo mong malipay ang Ginoong na nagkinaunsa po ning atong kinabuhi? Wala. Pero gusto lang ni Lord nga paybawon ka. Nga dunay daghan kayong benepisyo ug panalangin sa mga gipang-antos nato, mga igsoon. Sa netebo lang namo, unsay ako nakatunan, paabot og pailob. Tumaokira lagi ka, dinig bangon lipong higda. Skadlaw ko naka-fasting, di ka mag-fasting, pa-fastingon ka. Si Rachel dito tanan, kay gaduty siya. Gaduty man siya, kay ang iyang duty, gikan guro nag alas 12 antod, pagka, or alas 4 kadlawon, basta kay gaduty siya dito, napoy ga, video call niya, galungag mo siya, galuto, ingon ako ni Rachel, ga-multitask na kapag panawag na, dali na, kaon na, pastor, sa pagkaon, nga di mo yun makaon. Dilisod mo juga yung naay pagkaon isulod. Ang pangitaon na dyan ako, ang makakaon na dyan ko, kanang saging na hinog. Nya, inog tubig. Balik na pagtulog. Nya, kabalo mo mga igsoon, makagaba ba ay po dahil ng mga asawang di mo paminawon? Nangatawa lagi mo. Ingon siya nako karon, ayaw sag jama-jama diag ligo-ligo. Naligo jud ko, ako jung gipugos. Dito na ko sa gawas, mura naga libot ga. Sani gatuyok na ang tibuok kalibutan niya, gatukika na kog ayo. Ingon akong asawa, gara-gara jud. Gi, gara-gara jud. Pero kay naligo ra gupog ko. Unsay mga nanghitabo daay mga igsoon? Kung imong tan-awon ang 34 to 36, gihisgutan diha nganong naaguman sa nasod ang silot. Unsa daay nahitabo? Ingon diha, dili buot ang Ginoo nga labing gamhanan nga daog-daogon ang mga binilanggo, lupigan ang tawo og hikawan sa iyang katungod. Mo man ni nahitabo sa tibuok nasod. For 490 years. Grabe gid sila. Wala na justice. Kabalo mo, nindot kay nahitabo sa tong nasod ron. Imong imagine ni, didto karon sa amoa, abot na sa utlanan karon sa kining Cebu, dagat Cebu, dagat sa Negros. Kining galingan sa tubo nga himuog kamay mga igsoon, kanang ang methanol imbes nga ginakolek rato siya ug naagyo na sila ilang kaugalingong disposal ana, asa na lay dispose? Na sila disposal area. Sa dagat man na napaingon. Methanol, kung inyong i-search ang methanol, kung delikado kay na siya nga chemical. Or sana nga matang sa chemical. Napunta man nagdagat. Patay, bisan ang gagmay kayong mga isda na nakaron sa daplin, di pud makaon. So munang niyon nagpula ang dagat sa Negros sa amoa karon. Garali og tama na pod ang mga mangingisda kay asa pa man sila yung tawog panginabuhi. Garali sila karon, na sila karon sa Orsongko. Orsongko man nga planta. Unya, duna na naigo sa mga baha, mga linog, bagyo, tuay mga sunog, nanapoy maingon ana, naabay maayuda pa ba
napabay maayuda ang gobyerno? Wala. Kung nakabantay mo sa mga balita, nang atras ang mga investor sa atong nasod. Then ang dolyar ni powerful og ayo og ni huyang ang piso. Munang niabot ta karon og 59. In the history karon pa ni nahitabo. Kamo mga bata o kamo mga batan-on baliw murag wala pa mo aning panghuna-hunaa. Pero sa mga hingkod-hingkod na kabalo jud mo unsa kalisod ang atong nasod karon. Kisa pa may mosalbar nga bisan ang gobyerno wa na may mahimo. Grabe kaayo. So, ang injustices sa atong nasod, grabe. Korupsyon, grabe. Immoralidad, grabe nagana dyan eh. So, kining mga nangitabo karon, makaingon kong nunay, naaragyapon ni blessing. Kisa may mag-imbestiga ng mga flood control o wala ta, bahaa. Kisa may mag-imbestiga ng mga building nga gipang tukod nga mga standard nga mga tulay, mga mga bridge, mga building kung wala linuga. Grabe jud ang corruption mga igsoon. So, mahitabo sad ni. Ang verse 17 og verse 38 niingon, ang kabubuton lamang sa Ginoo maoy kanunay matuman. Ang maayo ug ang dautan mahitabo sumala sa pagbuot sa Ginoo na labing halangdon. So gitugot sa Ginoo. Mayon ang Ginoong dili, mayon ang Ginoo mahitabo jud na. Di jud na pwede gingog na kay pasanginlan. Gialaw na. And di apay lain, kini maoy pangutana nga atong tubagon sa atong kaugalingon mga hunahuna o kasing-kasing. Naa sa verse 39 og 40. Nganong magmulo man ang tawo sa panahon nga silutan siya tungod sa iyang sala. Nabit ang mga taong wala gyud lamay ka guilty, wala gyud lamay ka konsensya. Wa gyud siya nag-uol, sige ra siya pakasala. Nya sa diha nang maigo na, mo resulta na, musuko. Verse 40, usisahon ta ang atong mga buhat ug mamalik kita ngadto sa Ginoo. Mao ra jud ni. Mao jud ni ang mahitabo mga igsoon. Sa panahon nga naa sa kalisdanan, dili ka magsungot-sungot ka. Ang ani maning nagdungan pagyod, di pwedeng binagsa lang. Ningon ang Bible, isisahon na to atong kagalingon. Unya mamalik ta sa Dios. Now, balin daghana kang makit-an nga benepisyo niini. Unang-una pag-abot sa maong pagsulay, kawaladon, balatian, problema, tanan, kalisdanan sa kinabuhi. Makapanghuna-huna ta benepisyo ni. Makapanghuna-huna ta sa unsay atong mga nabuhat sa nanglabay o hinulsol ka, makabalik ka diyas Ginoo. Taas kayong panahon, nga wa na kay paki sa Ginoo kay tuan nas kalibutan ang taas kay ni mga panahon. So, benepisyo na mga igsoon. Tanahon na to sa Panultihon 20 bersikulo 30. Panultihon 20 bersikulo 30 nag-ingon, usahay kinahanglang makatilaw kita sa mapait nga kasinatian, una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Dili pud tanan. Kanay mga tawo nga imong nahibaw-an nga grabe gid siya ka banggiitan niya. Nakalit og kabag-o niya, labi na nagwali na sa pulong sa Ginoo, naday mangutana, niagi ka grabing sakit no. Pasangin lang ni agi ni grabing sakit. Kaya na, nabag-o gyud ang kinabuhi.
O dili po tanan. Muna ningon sa dire usahay, kinahanglan pang makatilaw kita sa mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Proverbs 20 verse 30. Naapabata? Amen? Niya pa mga igsuon. Ingon siya sa Job 36:15. Job 36:15. Apan tudluan sa Dios ang tawo, pinaagi sa mga pag-antos, o gamiton niya ang kalisdanan aron makasabot sila. Hello? Mga benepisyo na eh. Lisod mo tatudluan og laway ra? Napa mo? Lisod kayong tudluan ang laway ra. Pero, kung gamiton na gani ang pag-antos o ang kalisdanan, makaton, makasabot. Hello? Nung sa imong mga anak, sagsaon mong tudlo, kung wala na niya may ginikanan, diha ragyod mo, di kina nila ma-imagine. Pero wala na ginikanan. Diha pa na nila yung mauna di ay ne. Maodzod ne. Dili nila ma-realize sa pagkakaroon, unsa kadako ang blessing nga naay parents. May, kuha og sa bulan, ibalik ra po sa bulan. Banhawon ba? Pwede. Hindi man pwede. So, naay blessing mga igsuon. Naay daghang, sa tawag ana, benepisyo ang mga kalisod, ang mga pag-antos, ang mga kasakit. Ingon ang Romans 5, verse 3 to 4. Romans 5, verse 3 to 4. Nagmalipayon usab kita, diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita, nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Unsa daay ang pag-antos mo resulta sa pagkamalahutayon. Nya ang paglahutayon makahimo kanato nga kahimut-an sa Dios og ang iyang kahimuot kanata naghatag kanatog paglaom. Ato tanawon ni sa English, palihog Brad. Giunsa niya pagstorya diha. Ingon siya nga dunay pag-antos. Nya kini nga pag-antos naghatag nimo kinaiya nga mahimo kang malahutayon. Kabalo mo aning tao mag-igsuon nga dili anad nga mo pailob di nay mga alantoson pero di ka paabot ba? Di ka antos. So wala ni sila gitawag usab og pagkamalahutayon. Di ni sila kalahutay. Therefore kay dili man sila kalahutay, di gyud po ni sila kahimut-an sa Dios. So dili sab sila makaangkon sa kinaiya kinini ang paglaom. Atong tanawon no? Not only that, but we also glory in tribulation. Knowing that tribulation produces unsa? Perseverance. Kani mga kagulanan, kasakitan, mga alantuson sa kinabuhi, mubunga siya og paglahutay. Perseverance. Ubunga siya pagka malahutayon. Next. Ingon siya, and perseverance to character. Kanang makat-on na kaog, dahil mga pag-antos, unya, katon kag paubos, unya, padayon lang ay, lahutay lang ta, saunahan ani, lahutay. Nakat-on ka, nakabinipisyo kag pailob, paabot. Hangtod nga, naangkon nimo ang malahutayon. Sakto ba kung Bisaya, malahutayon? Naangkon nimo na, nahuman na ka diri sa pag-antos, ang bunga ni ato na nakay paglahutay. O kay naman kay paglahutay, karakter. Na kay kinaiya katong giingon nga kahimutan sa Dios.
ang imong kinaiya na usab. Na makita nimo ang benepisyo nga mao day itong pag-antos. Aron mahimo kung malahotayon o karon malahotayon ako benepisyo ni. Unya kay niya mo kaning malahotayon nga kinaiya akong batasan na bag-o mao gyud toy benepisyo atong problemahang niabot. And then unsa pa? Karakter sunod. Hope. Nalig-on gyud ayo imong paglaom dias Ginoo. Pero di lang ka mo pasar atong pag-antos ardoy. Magsigir at tagsugod sa sinugdan. Human na pong pagsulay, ay lain na pong pagsulay, lain na po alata sa sinugdan. I read a book og dinhita magtapos. Nagbasa kog libro mga igsoon. Sa ubang mga nasod, sikat kayo ang duwa nga unsa ngay nang magsakay og skateboard. Kanang di skateboard kanang parang mo kuan gani sa balod. Surfing. Surfing nga dula, grabe kay sila. Unya ang uban ana mo adto mag-practice gyud sila. Practice. Dayon hangtod nga niabot gyud ang panahon nga naa nagyoy competition ana. Diya nagyoy competition. Unya ang tanan nga mga magduduwa sige gid silang gabansay-bansay nga kanabit ang magsakay sila nang murag board. Unya languyon nila dito mo palawom sila gamay ug naa nay balod mutindog sila kalit sa board unya magpaanod sila sa balod naa sila magsungsuong sa balod kanang di sila matabunan likayan nilang balod hangtod nga mabot sila sa plane. And daghan kayo ang mga na-sponsor ana, dagko na kayo, $1 million na ang mga ganti. Grabe kayo. Ningon dito ang author, ang writer, niingon siya, matag balod nga moabot opportunity nga magka-cut-on. Dito ko murag bang. Kabalo mo, Kristohanon, daghan kayong balod di ay nga niabot nas atong kinabuhi. Pero atong gisayangan, ang uban mulikay sa balod, ang uban hilakan ang balod, ang uban takasan ang balod, ang uban mulingkod ra huwaton nga mawala na ang balod. But imong tan-awon ang mga successful kaayong mga anak sa Dios, ilang gitan-aw ang matag trials, ang pagsuway, ang problema, ang balatian, ang tanang kagulanan sa kinabuhi, ilang gilantaw nga oportunidad nga sila makakaton mo champion sa kinabuhi. Walay David nga mulingkod sa trono kung walay balod nga gulayat. And listen to this. Silang tanan ilag yung praktisan gikan sa pinakagamay. Pinakagamay. Hangtod nga moabot ang gid sila dito sa pinakalalom katunag yung dagko nga balod ilang i-challenge. Unya kung magdula na kabantay mo ng mga Red Bull bitaw nga sponsor nga daghan nga sila. Mangita na gid sila area nga diyang eryaha og kana nga season dagko kayo ang balod. Diha na himuon ang championship. And kabalo mo, kini ang na-realize nako. Walay bisan usa ka tawo or champion ana nga game, ana nga duwa. Pinakabanggiitan nila nga naghimo og balod. Walay naghimo nilag balod. Walay tawo nga naghimog balod. And dinhi sa atong kinabuhi mga igsoon. Ang mahimo lang nato maura ug ang mahimo sa Dios maoy iya. So kung nag-ampo kag success, kadaugan, prosperity, pag-angat or unsa pa na, kalimti na lang na kung talawan kag balod. So muna ang challenge.
Sa nang labay mga adlaw, testingan akong relasyon ni bisan kinsa na lang. Ko'y bahala na lang na. Unsay ila isulti sa uban, para sa ako, balod na. O niya, magpili ra ka ani, tabunan kas balod, or toa kas ibabaw sa balod, nahimo pa kang panag-ingnan sa uban. Sulayon, relasyon, balatian, kawaladon, tanan nga balod mo abot mga igsoon. Pero nindot kaayo, nga ikaw ug ako, imo lang gyud nga mahinumduman. The steadfast love of the Lord never ceases. Di gyud mahunong ang gugma sa Ginoo. Di gyud mapaundang, di gyud na malimitahan ang gugma sa Dios. Maora gyud ni ang atong pamalandungan. Mao na nga bisan sa istorya sa Israelites, bisag kaugalingon pa nila tong pagpakasayop, dunay daghan gihapong nakatunan ang mga remnant sa nahitabo sa ilaha. Something bisan kadaot pa nang moabot, mahimo nang maka-benefits sa atoa. Bisan ang agila, inig-abot sa dako kayong bagyo, di siya mutagog langob, mutago og asa. Iyang salubungon ang bagyo, kay mauni makapalig-on niya og magdala niya sa ibabaw. Di na kinahanglan mo kapakapa pa sa paningkamot arong maabot sa ibabaw. Idupara niya ang iyahang pako ug ang gikusgon sa bagyo mo igadala niya sa ibabaw. Sa among pag-eskwela niingon dito, daghan nato dire gusto ay kog hilabte. Kay balor akong unsaon ako pagpadagan akong pagtuo diha sa Ginoo. Pwede kayo na. Pero kat-on itong tabanog. Kailan mong tabanog? Kahit tabanog sa Dumagiti, talabanog. Nindot kayo nga naa siya'y tali na ihukot. Nga naman, mas magkalayo, mas magkataas, mas kalayo siya, unya consistent ang iyang lupad kaya nasa hukot. Pero kung maputol gani iyang hukot, kaingon-ingon na o tibulusok na. Mo uban mo yung, ay, orang ko pasagdi, ako rin bahala sa kong pagtuo, manumbutan man ko. Nahala. Di madugay, bulusok na. Inaot nga natin nakatunan karong gabi na. Ang gugma sa Dios, walay paglubad. Manindog tang tanan mga igsoon. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan kayong salamat o Ginoo sa mga pulong namong mga nadawat karon. Tungod sa imong gugma nga walay paglubad, nakita namo Ginoo nga bisan ang mga pagpanton, ang mga kalisdanan, balatian, makasusubong kapanahunan, kawaladon o makalilisang ang mga panghitabo. Kung ang among pamalandungon, ang imong gugma, ang walay paglubad o bag-o sa adlaw-adlaw, Ginoo, imong kaluoy, magpabilin, naghihapon kami, nga masinaligon o magmaligon sa among paglaom, diya kanimo Ginoo. Father God, kini nga ministry, ug ang ubang mga kasimbahanan. May mga pagsulay, may mga balod, may mga kalisdanan. But amo ning dawaton, dili namo ni likayan, dili namo ni atrasan. Salamat ka pinaagi ni ining mao mga pagsulay karon. Dunay daghang benepisyo nga among maangkon ni ini. Nga makakaton kami, nga may kausaban ng among panglantaw, may kausaban ng among pamatasan, nga makahibaw kaming magpailog, kining tanan nga mga benepisyo. Naghatag ka na mong paglaom, nga mga ibalik kami sa hingpit namong pagpaubos diha nimo Ginoo.
Salamat kayo, Lord. Salamat sa mga panalangin nga wala namo makita. Luyo ni ining mga balod. And we know, Father God, bisan sa illustration, walay nahimo nga maayong magdudula or champion ni anang maong duwa kung walay balod. Salamat ni ini, Ginoo. Dabangi kami karon. Pinaagi sa pagtuo. Dili kami matabunan sa mga balod. Ba't naa kami sa ibabaw o Ginoo? Nakabalansi uban sa imong gahom, panabang, kusog ug kaalam. I-bless kanunay ni nga mga katawhan. Panalangin ni gayud ang mga katawang maabot sa imong mensahe. Ang mga kaigsuunan nga naa karon sa balatian, taga-isab sila kalig-on, Ginoo. May kaigsuunan namo nga nasa kasub-anan tungod sa membros pamilya nga mitaliwan. Hatagig kasiguruhan nga magpadayon diha nimo, Ginoo. Salamat kaayo ni ining tanan. Salamat sa mga mensahe nga among nadawat. Dalaygon ka sa walay katapusan, O Diyos. Magapanindog tang tanan mga igsuon.